Nganong kusog ug dagan ang mga bagyo nga misulod karon Nobyembre sa Pilipinas, ang kadaganan ngano nga nagkanunay og kusog nga bagyo o super typhoon nga amigo sa Pilipinas karong Nobyembre taong 2024 kay tungod sa daghang mga hinungdan nga nag-apekto sa kalikupan ug klima. Ang yusa sa labing dako nga hinungdan mao ang init nga temperatura sa dagat sa Pasipiko dapit sa kasagpan nga kasagaran ang lihok padang sa Pilipinas. Kini nga kainit sa tubig naghatag og dako kaayo nga enerhiya sa bagyo aron kini madako ug makusog. Global warming o pag-init sa kalibutan USA usab ka importante nga hinungdan. Tungod sa pagtaas sa kainit sa tubig sa dagat, mas dagan ang moisture o tubig nga madangat sa atmosfera. Ang resulta ani, mas kusog ug mas dagan ang ulan nga gidala sa bagyo. Ug dalira kini maimong super typhoon, dugang pa. Ang La Niña nga posible karon nga hinungdan sa pagbag o sa pattern sa hangin ug pagtaas sa moisture sa atmosfera sa Asia, nagapadali sa pagtubig